kag mga kahandos bulanos. Grabe ka kusog sa ulan. Tungod sa bagyong Quiapo. Agoy. Tete, humod ang dati. Suod na guwan. Yun na. Si bagyong Quiapo. Bagyong Quiapo. Yan. Wala. Dubai. Nga, ng isda, yelupin. Mana yelupin no, yelupin na nga na. Yelupin. Isda ba yelupin na? Mo ba? Grabe dagko ay. Ha? Oo, grado yun na. Grabe dagko ay. Sus gamay, gamay lang. Lima ka buok. Dagko kayo ba? Ano yelupin ano? Ah, budak-buwa eh. Wala ka pitimbang ka daw saan eh. Ha? Tungod sa bagyong Quiapo. Grabe bay. 45. Ilista tayo 45 kilo. Kung usa. 35? 35 day. 35 kilo. Arabe. Lagi. Ito nagko sa mga yelupin. Ano na? Apa ganito? Ito guys ba? Ito kayo? Laro ba? Subat buhok ba? Ngayon pa nga. Lagi. Yeah. Welcome, channel mode 5. Ano na to ang listare mga kandos bulanos no, hugdo pila ka kilo ni. 32. Trentaidos, 33, 33, 33, 35, 35. Oh. Erase naman eh. Kilo-kilo na 11, 16.
Tanawan mga kuan isda mo pila ka kilo mga kandos bulanos para ma-lista na to. Grabe kadagko sa isda oh. Ano siya gitawag og yellow pin mga kandos bulanos. Yellow pin. Napusa oh. Ah, grabe. Grabe ni mo eh. Sugan ka kayo ba? Biyag. Biyag. Kanano ko ba na? 36. 36. Okay. Okay, tapos na tayo mga kantos bulanos. Balik na.